Mabay. Mabay pagmata na ako nakatuhog ko. Sa kauras ug 20 minutos. Balikan na ako kung kasan. Pero mukhaon sa kudaan. Malaw pamantana sa ni tatay kung sa iyang panihapon. Nya pa mga 9:30. Nya as 9. Sa may oras diri karon. As 8:57 pa man. So, doon na pa ko 33 minutos para andamon ang iyang panihapon. So, diara napunan na po daw hugasan, no? Ito mga gipang kanaan nila sa sala. Dapang kuan mahugasan ng buhi pa kayo. Ang kaldero, wala mo na ang kaldero. Ito na, luman di eh. Isa pro mukhaon sa kuda na. Kadjud lang. Mga unta ninyo mabay, panihapon na ni mabay. Ay, kung sudan itong mas buslam. May manggo atsar. Di na apoy ice egg. Kung manigibilin sa kung igagawa man niya kauna. Unay kamatis. Siyempre, ang dahon sa gunoy. Nga, tulong na ko kaadlaw kakaon. Nga, manihapon ta ninyo, bay, Bench Rock, Lobredo Jr. Taga mahayag, day ka, bay. Natay na unsan tulay sa mahayag, bay. Ito pag uli na ko atong kuan nga. 2012. Ayo-ayo pa man to nila ang tulay ato kay mao pa may pagkakuan ato hugno. Di yun, uli ko ano yung 2016. Kuan man. Kanang okay pa man to. Natay ning congratulations na lang sa kuan kaluoy sa engineer, no? Hindi dia pero og kuan na og atong kalaban kuan na gyud kining kasuko na gyud sa kuan ba sa ni kaangayan di na gid mapungan, di gid natin mapungan na nga may tabo. Naot nga maoki na ang tulay, no? Hasil ang lisura kay mbay dito miagi atong ahato dapit. Dito mi pikas dalan agi itong uli ko itong kuan. 2012. Mga Agosto man daga ito. September ba to? Asa? Sagit-sagit ko kaya hastang lagluma sa libaong lagi. Ito. Tiwaso na itong part 2 sa kinabuhi. Ko na ni dire. Bye. Kusiditan. Dubai. Aldo naman ta sa kuan, no? Nag-withdraw ko sa kong savings. Sabihin nyo, lakaw na ko. Kinagmaan. Kadlawon di ko nilakaw. Anang gabi sige ko gako sa mga bata. Gako ko sila kanunay. Halog ko sila kanunay. Pangungitan ko silang tulo. Kaya mulakaw naman ko ng kadlawon. Ayaw katulog kayo. Sige ako silang patnanawon. Di pa man ako makararga atong panahon na. Kagayan pa man noon. Pwede pa kong balik kay Lana Roman. Pero first time na ko nga. Piyaan sila. Nga medyo layo ko. Dahil na ng pagkakadlawon. Hastilan. Murag yugi. Kumot akong kasing-kasing. Kay ang among balay. Damating ramang kaayo. Anak. Sa lugkawayan dayon ang dingding ato kana bang mga kuan-kuan na sa magpagabas bitaw kana bang kuan na lang
Anong masayin-salin na lang bitaw sa pagpagabas. Dili pa jud ang gasto. Kuan pambala ito kay may gasto. Ang inahan sa ang lola sa mga bata. Side sa laki. Pero daghan lay kag yaw-yaw lagi madawat lagi. Matang sa tinuod lang. Wa gyud katilog ugangan nga maayo. Nga maayo man wa man tan ako pasagdahi anak. Ya limahan na ako pag-ayo sama sa pag-alima sa kuan baktin. Pero wa gyud ko katilaw ugangan nga maayo wa gyud ko naka-feel ana. Magi na akong nakuanan mo nang wa gyud ko'y gana. Nga halos gusto na lang itong naan ako diri. Gusto na lang kada lihok na ay bayad. Lihok na ay bayad. Pero ako nun. Ano man yung pinabi? So, ako matag nandun ko pero dili ko gusto nga unahan ko. Kanang makitaan ako sa tao nga kuan bitaw. Kanang porsigido. Kanang willing nga matabang. Ano bitaw nga walay daghang yaw-yaw. Ganahan ko matag. Na di na ko angay istoryahan ingnon pa. Pero maingana bitaw nga batasan para sa batasan sa inahan sa amahan sa mga bata. Sos, Maria Jose Porega ba? Wa ko ginahe. No. Napunog pa mo iboy kanunay. Kasi lang. Iboy ah. Ito. Ako taong gihikap ang ding-ding diri sa uluhan nila. Ni anak nako. Uot, ikundok ka na. Lugos ko. Di ko kaginawa. Di man ako pwede panggakson kay kuan man to. As 4 media man to. Mamataw niya ang mga bata. Utong hinahinay. Di ko glika. Tikang yun. Bit-bit na ko. Tinilas. Gamay rin kong dato sa nina pa. Kaya ang pati klaro ang diso na Manila. Ito. Then, patod mi sa uyuan to sa side nila. Kaya ito ama mi sa ilang lugar. Puro nila side nila dito. West side na ko. Kaya layo man ilaha sa amuan. Ito. Hatod motor nila. Biyaan mga bata. Ito. Biyahe na ko pa yung Cagayan. Wa ko'y alamag Cagayan. First time kung anak Cagayan. Bye. Faidin Gudoy. Hindi ka pala nagkadindi na Bisaya. Bay no, Tagalog palang gusto mo. Paano man yun ba? Mahirapan ko sa Tagalog. Marunong naman ako mag-Tagalog pero masanay ako sa Bisaya, no? Pero kung hamunin niyo akong Tagalog, marunong din naman ako. Kasi matagal naman ako nakatira sa Manila, pero tunto paghihapon. Tagal man ako nag-aral man ako dyan sa Manila. Ng kolehiyo. Sa PUP. Santa Mesa. Hello ninyo diya tanan. PUP Santa Mesa, daghan sa Bisaya dahil estudyante o mga maestro. Nga, professor. Mutubay, Miraflor. Munes. Advance Happy New Year sa imuhang kinabuhi, no? Mungkin sa ato imong birthday. Or nag-birthday na ba ka? Wala ko ba butang sa pizza, ha? Sweet love, hello ni mo sweet love. Sab-sab kita taman-taman ni sagbot. Puwa mo ko kasab-sabay kay nahutdan lagi ni mamaging adlaw.
Ito na dutlan. Ang dutlan ang puthaw. So, abot na ko Cagayan. Tiksan na ko itong agent nga nag-interview sa kuha. Nga, ma'am, naanak ko diri sa kuan. Cagayan na sa parkingan sa Cagayan, anak ko. Masa may sakyan ko ani. Alam ko pa doong ini. Mati, wagi ko lamag ini biyahe-biyahe pero mutana lang ko kay tabian kay ko gyud. Sigasa ko. Tay langas man kay ko gyud. Mo to. By Evangeline Gubi. Anak tong agent nga. Kanang di ay jeep diha, pangita diha jeep na inigawas nimo diha gikan parkingan. Dunay mga jeep diha paingog di Bisurya. Bisurya sa Cagayan. Di sakay ko. Ingon siya nga ihunong kuno ko sa Jollibee. Ingon po sa driver, kuya, ihunong daw ko sa Jollibee, kuya. Aham ni dapit ng sayod managay ka, kuya, kung ahan dapit Bisurya Jollibee. Ihunong ko da, kuya, ha? Langas kay ko kaya medyo dukay-dukay manabot ko, kuya. Ayaw biya kong kalimti ha kay first time yan ako dinis Cagayan. Anak ko langas kay ko. First time na ako Cagayan, kuya, mawa anya ko wa ba ko kanang kuan, wa ba ko kwarta ng pamiliti, wain ba ko mawa. Si katawas ko atong driver. Okay, kada-taon sige mo ko pahinumdum niya. Kuya, naman ta dapit. Layo pa ba nang ni Bisurya? Jolly niya, layo pa day. Ay, kumala ka. Kuan, inaulay ta ka sa Bisurya yun. Ano to? Abot na sa Bisurya. Sa Jollibee, Bisurya. Next na po sa agent. Ko, ma'am, di anak ko sa kuan, ma'am, Jollibee, Bisurya. Din siya. Naawat lang niya kay kanang tagbuon ka na mo. Yan na. Dala sila sa kung kuan, papilis. Itong na ID na ko. Kitaan din nila akong dagway. Mary Joy. Dalan na ko nagto sa ilang akomodisyon. Daghan pa man kay kinahanglanon. Kuan ko ito na, process pa ko ito para sa passport. Daghan kay mga kinahanglanon. Na. Passport daghan kinahanglan. Pastilan. Aslom. Mga NBI, mga sa parang kuhaon. NBI, police clearance. Pero nagdala na hinong kudaan ng barangay clearance. Birth certificate. Si kaso ng kudaan na. Niadto ko sa iniiso sa Usamis. Birth certificate, barangay clearance. Sa pa ito mga ID. Mga PhilHealth ID, mga postal ID. Daghan kayo mga gasto, no? May misapi. So, paano ako igasto na mga galustuho na? Nang loan, may kinamay loan sa mong barangay. Hinibing pistahan ba? Loan ko nga to. Hindi mo. Namaylo ko og 1,000 dito sa silingan na mo nga. Medyo na apoy sapi. Magani kay kitaganin ko niya. Then ako tong gidaha dito sa pistahan. May mo man tong 2,000. Mo 1,000. Huwag mo tong ikuan. Daw ni mo. Pwede pagamulon sa 1,000. May mo 2,000. Mo tong mga gasto na ko. So, sobrang gamay. Bilan ako sila panudan, anak. Ito. Kay mga kuan, mga chiburitsi, mga sa to, mga
mga ID magkinahanglanon para sa pilit bayad na pod. Kami may bayad ang ilang bayaran kuan naman kanang passport ra mga ilang bayaran ug sa medical. So katong mga ginagmay nga mga kuan mga unsa ni galastuhon amo pero pag abot sa Maynila maripand ito namo yung katong mga ipagasto namo sa wala naman ko naripanan baka ko ato na wala naman ko na nalimot naman ko. Maanyag ang akong agency sa Cagayan. MIMC, Maanyag International Manpower Corporation. Ito, pag abot sa passport, dito na, naglisod nito. Kay, di man pandawaton itong mga ID nga kung bisag unsa na itong mga pangita nila, mga yearbook na mo sa high school. Di man dawaton na, natanan akong mga dagway do. Nakoy ID sa PUP nga bloods na kayo ang akong picture kaya medyo dugay-dugay na ba nga basa po to di mo sumutuo nga ako to bisag na anagay ko'y transcript ipakita sa iya original ug ang photocopy basta itong gipilapan gud sa mga professor ma'am to di lagay mo tuo itong tuwa sa Musliman di makabalong Bisaya Tagalog bayuton itong tawhana to na di mo siya mutuo dagay nga eskwela ko PUP Manila kay piti pisutan ako itong panahon na gipas ng pisutan ako wangkig pag imo nga tamang-tamang itong kalisod ba ito dagay siya mutuo kapila ko si tuan sa iya hangyo sa iya nga sir maluoy taong ka na ko sir pwede ba yung pagpagminkahon na ko sir pangaldaan ng mga papilisa sir para maprobahan lang ko sa kuam passport di pwede kapila ko balik sa iya kaupat na lagi ko balik sa iya sidyo ko ganyo tutulo na ko duha na unsaon na lang nino nga di ko maprobahan sa passport kadaghan ba daing samok ini anak ko di ako giingnan siya na bakit ganyan kayo dito kami mahirap gusto namin umahon bakit ganito kami mahirap lalo yung pinapahirapan ano pa ba mga papilis na hinahanap ninyo ganun nagkuhan ako dito kasabaan ako itong tuwa sa kuan ba ano pa bang hinahanap ninyo mga papilis andyan na lahat hindi mo ba alam kung gaano kahirap mga pinagdadaanan ko bago ako makarating dito bago ko makuha mga papilis na yan hindi mo alam kung gaano ang hirap anong hirap ito tiyabaw ko matuya kung gipalingkod lingkod sa dito diha to sa kuan DFA di sa Cagayan makaana lang ko Cagayan doaw na ko tulutong bayuta to na pato dia askang laguta ginako niya di na ko siya malimtan gipahirapan ko niya sa kalisod niya bay may na lang doon ako'y nakaila na si Madam Gemma Jimenez siya ang tulay nako na makakuha og passport kay daghan man siya og kaila diha so ito ako sing gitawagan na madam hantod karon mapayo na aprobeya akong passport sige lang kay mo anak ko anaon ta pa ko kailaan na ni Madam Gemma Jimenez na ilar na nako siya grabe ka mayo na pagkatao bisag wa sa kailan ako andam siya mutabang kanako nga Madam Gemma Jimenez daghang salamat
isabog ka sa instrumento nga gihatag sa ako sa Ginoo. Wala jud ko niya pasagdahi ba, misag asa bitaw ko magto naagi mo rescue sa ako mga panginahanglan, no? Itong panahon na di jud na ako manimta na Madam Gemma sa tibok ko kinabuhi, Gemma Jimenez. Madam, daghan kay salamat ha, tungod nimo isa ka sa mga instrumento nga nanganian ako dinhi karon, di ko malimot hantod sa hantod sa imuhang kaayo nga ni kanako nga bisan magkakailan ako yatag na siya nako bay og 2,000 nga allowance kuno nako pa yung Manila. Sinan mo na patulog pa ko sa ila 2 ka gabi man dagay tudam no, katulog ko sa inyo no, nasalaag ra ko sa ila. Tabang na siya sa kuha, nasalaag ko tungod po sa kung higala nung si Atibet. Si Atibet na kaila po siya, then apil na po ko. Then mo to, nag-story mi siya sa mga kinabuhi. Naluwi siya na ko ba. So, mo to, sa imuhang mga tao diya daghang isalamat madam ginaman na siya kuan gud pagawa ang mga bahag ba diya sa Cagayan na salamat po kay inyong tanan ha na maayo kay mo dinhi kanako, wala jud ko kalaag pero wish nako nga unta makalaag ko ninyo diha sa Cagayan. And basta dahil salamat Diyos ko, taas naman kayo ni Cagayan na no. So ato na po ni putlong kay taas naman kayo. Nyaman na po ko kaon. Maghimo sa kapanihapon sa akong tatay. Yung salamat ng tanan. Antay ma-party pagid ni. Basta mo ito sa ba. Sina dakwa. Di mo kaon og dalagod. Ani ko ganahan ba. Dalag sa itlog kay magdigwa man ko. Sina dakwa kay hello usab kaniyo ba Roland Rayos ug sa imong boss Abdo Usman. Hello boss Abdo. Hello usab kay Bay Army Baliman. Bay pabumbom ko sa akong pamilya sa Pinas diha sa Pagadian City. Sa mga Tampos pamilya, hello sa mga Tampos pamilya sa Pagadian City. Dinhi na lang ko to Bay Army Baliman. Kini uban ako mga nakopya dinhi po na lamang nino. So daghang salamat kini inyo hindi kabkab inyo ni sarang Facebook, Ni sarang maestro sa Facebook himo naging radyo. Salamat kinyo tanan timo kanunay. Naot nga gugmang kalinaw o kaangayan maghari sa matag usa kanato. Dan salamat.